igsuon higala. Nakaila ba mo ini? Kini nga pastor? So alang sa wala ka makaila, mao kini si Pastor Gerson Arellano. Ug mao kini siya ang original nga sukdanan sa kamatuoran. Paminawan ninyo igsuon higala kung unsa ang binalihan. Mao gini siya ang pioneering sa sukdanan sa kamatuoran. Paminawan ninyo kung unsa kanindot ang sakto gyud nga mensahe pinasikat gyud sa balaang kasulatan tungod kay ang Biblia mao gyud ang sukdanan sa kamatuoran. Andama imong kaugalingon tungod kay importante kayo ang iyang topiko niining taknaa kahilabihan ka nindot sa mga mensahe sa sukdanan sa kamatuoran. Kanang ikapitong kaadlaw, mauna siya ang lahi sa ubang adlaw sa simana. Kay kana ragyong adlaw ang gipanalaginan, gipahulan ug gibalaan. Kana ragyod ang ubang mga adlaw wala matingob ng tulo. Siguro mapanalanginan ng ubang mga adlaw, pero kanang pulong palaan o iyang gipahulayan dili mo na makita sa ubang mga adlaw sa simana. Kay ang iyang gipadako din mga kaigsuonan nga iya gikargahan aning tulo, gibalaan, gipahulayan o gipanalaginan kana ragyong adlaw nga ikapito. Ang Dios nagpanalangin, mipahulay o iyang gibalaan ang adlaw nga ikapito. Timan inang adlaw nga ikapito, ngano na kay kining pagpahulay sa adlaw nga ikapito, ang Dios maoy nagpasiugda ani. It makes a holy God, it takes a holy God to make a holy day. Ang Dios nga balaan maor ragyoy makahimo og usa ka adlaw nga balaan buot ipasabot. Walay tawo nga makabuot buot og usa ka adlaw nga iyang balaanon, kay ang Dios nga maglalalang nga balaan maor ragyod siya makabuot sa adlaw unsa ang adlaw nga balaan. Kuha na to. Karon kung imong tan-aon ang adlaw papahulay kanang Sabbath in English, mga kaigsuonan, ikapito. So kung makita nimo sa pagsugod sa paglalang na diha ang unang adlaw, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikarong ug ikapito. Kanang ikapito ka adlaw mauna siya ang lahi sa ubang adlaw sa simana. Kay kana ragyong adlaw ang gipanalanginan, gipahulayan o gibalaan sa Dios. Kana ragyon ang ubang mga adlaw wala matingob ng tulo. Siguro mapanalanginan ng ubang mga adlaw, pero kanang pulong balaan o iyang gipahulayan dili mo na makita sa ubang mga adlaw sa simana. Kay ang iyang gipadako din mga kaigsuonan nga iya gikargahan aning tulo, gibalaan, gipahulayan o gipanalanginan kana ragyong adlaw nga ikapito. Karon mga kahigalaan, mauna ni ang problema karon. Unsa bang adlaw ang adlaw nga igpapahulay? Kay kini siyang adlaw nga igpapahulay, mao ni siya ang sinugdanan sa dakong debate sa mga Kristiyano sa entero kalibutan. Ang dakong pangutana karon mao, unsa bang adlaw ang adlaw nga igpapahulay? Bueno mga kaigsuonan, plastar pag-ayo. Kay atong susihon pag-ayo ug tun-an ang balaang kasulatan unsa ang adlaw gipapahulay. Problema manggod ni. Ngano makayon kog problema? Muadto ka sa atong Biblia nga kanang maayong balita. Di gyud ka kabasa didto og ang adlaw nga gipapahulay Sabado. Di po ka makabasa didto nga Domingo. Ang giingon lang didto adlaw nga ikapito. Tungod ana ang argumento kay di mabasa sa balaang kasulatan litra por litra sa atong Biblia nga maayong balita o kaning pinadayag nga translasyon, labi na sa English o Cebuano, diha nagsugod ang confusion sa mga tao. Yahay na silang pataasay og argumento, Sabado lagi, tubag kong isa dili, Domingo lagi, naglantugi na bisan hangtod karon og maunay realidad ni ini nga pagtulunan karon. Karon lang higala, naatay tulo ka mga Biblia nga akong gida sa inyo karon. Niya sa akong atubangan mahigala tulo ni ka klase nga Biblia. Naglaom lang ko nga ang matag usa ninyo maka-familiarize niini. Ang usa sa Biblia nga niya asong kamot pormero kaning Catholic Bible or gitawag sa uban nga duay version.
ato ni siyang ukbon karon sa pagpamatuod ug unsa mangyong adlaw ang adlaw nga ikapito ug ang adlaw papahulay. Sunod na ko mga higala, niapay usa ka Biblia, ang Spanish Bible. Espanyol gyud ni. Kay mapabatud-an gihapon nato ni sa pagtuon ug unsa mangyong adlaw ang adlaw papahulay. Ug ang usa nga Biblia kining ang maayong balita nga bersyon. So tulo ni ka Biblia ang atong ukbon karon. Kay atong pamatud-an unsa mangyong adlaw ang adlaw nga igpapahulay. Pero magsabot yun kang daan. Ang ato yung dawaton nga pagtulunan kanang napatik sa balaang kasulatan, kanang nasuwat sa balaang kasulatan. Kay kung maghimo ganita ni ini nga pagtulunan unya wa masud sa balaang kasulatan, wa masulat sa balaang kasulatan, magproblema na taana makaigsunan kay naghimo tag pagtulunan nga ato lang gikan sa atong kaugalingong hunahuna, gikan sa pagbuot sa atong kaalam o wa masibo sa balaang kasulatan nga maunay sukdanan sa kamatuoran. Karon atong hinay-hinayon mga kaigsuunan makigalaan, unahon nato ang maayong balita nga Biblia nga naa makita sa Juan 19:31 ug unsa maning adlaw papahulay Mateo 28:1 ug Exodo 28 padung sa 11 diha sa duway version. Sige, atong usa-usahon ug ablihon tananig sugod mga kaigsuonan. Diha kini siya nga teksto ang Juan 19:31 dinhi nato basahon ni ini nga translasyon ang maayong balita. Nakita niyo sa screen? Diha nag-ingon. Ang mga Hudiyo minghangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga taong gilansang sa krus unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Bernes man kadto adlaw sa pagpangandam og dili sa labuot magpabilin ang mga lawas ito sa krus sa adlaw papahulay, sangmit ang umalabot nga adlaw papahulay balaan man kaayo. Unsang adlaw ang gihisgutan? Atong balikan, nag-ingon. Ang mga Hudiyo minghangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis mga taong gilansang sa krus unya kuhaon sila. Gihimo nila kay unsang adlaw? Bernes, adlaw sa pagpangandam o dili sila buot magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlaw papahulay, sanglit ang umalabot ang papahulay balaan man kayo. Sa ato pangargumento niya Bernes umalabot ang adlaw nga igpapahulay. O mangutana ko sa imo karon, ikaw nga naminam makatubag yung ka sa imong kaugalingon bisan imo kadungog unsa bang adlaw ang sunod sa Bernes? Abay mo ka sa ako Sabado pastor, isa pa kung maingon kag Sabado nga wa tay mabasa inbalido. Lisod kayo. Bisag may iyong pastor, maklaro naman na. Obvious bang kayo? Kung tanaw ni mas kalendaryo, ang sunod sa Bernes o malabot nga adlaw, Sabado mang yun, yes, obvious, pero di mabasa. Ang ato kadang tinaw, gumaklaro manggod, kaya ang atong gisgutan diri kamatuuran. Kamatuuran ang atong gipangita diri, dili ang haka-haka sa atong tawhanong huna-huna. Sunod mga kaigsunan, diri gihapon ining maayong Biblia kining balita. Diri gihapon, atong kuhaon. Mateo 28 versikulo 1 nag-ingon, tapos sa adlaw ipapahulay sa pagmanagbanag na sa adlaw nga Domingo si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadtos pagtan-aw sa lubnganan. Bernes umalabot ang adlaw papahulay. Domingo tapos na nga adlaw papahulay. Ang pangutana unsa bang adlaw ang tunga-tunga sa Bernes ug Domingo nga mao ang adlaw papahulay? Abay yung pastor klaro ni yung kaina Sabado why mabasa katay nga na kinahanglan nga ato ning pruibahan o unsay giingon sa balaang kasulatan kay ang balaang kasulatan mauni siya ang atong patukuraran sa tanang mga pagtulunan nga atong dawaton aron motubo ang atong kinabuhing Kristohanon. So klaro na, di ba? Biyernes umalabot ang papahulay, Domingo tapos na papahulay. Ang pangutana unsang adlaw ang adlaw papahulay? Minka klaro na pastor Sabado way mabasa. Wa tay mabasa ana. Pero atong sulayan, atong tan-awon o basahon ang duay bersyon nga commonly gitawag nila Catholic Bible. It's because it was translated by the Roman Catholic Church. Diya, dire taan nga Biblia ang santos nga Biblia. Karaan ng Biblia ha, ang naghatag sa ako inipatay na. Pero kining Biblia nga iyang gihatag sa ako hangtod karon nagpabilin pang saksi og buhi pas pagsultis kamatuoran. Okay, atong basahon din Exodo kapitulo 20 versikulo 8 padung sa 11. Medyo lahi ang pagkaswat ini mga kaigsuunan.
Pero mabasa gihapon nimo kay may similarity sa atong maayong balita o sa atong pinadayag nga translasyon or King James Version. Atong sugdan, plastar pag-ayo, tan-awa og susiha og basaha aron makabtan nimo sa imong kaugalingon. Naa pa. Lagiyon. Hinumduman nga santo subong adlaw sa Sabado kon pahulay. Dinhi klaro na tayo, di ba? Sabado kon pahulay. Sa unong kadlaw magbuhat ka og himuon mo ang tanang buluhatonon nimo. Apan sa ikapito kadlaw ngayon sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo, di ka maghimo bisag unsang buhat. Ikaw bisan ang imong anak laki, imong anak babae, imong ulipong laki, imong ulipong baye, imong hayop og namuluong nga nasuod sa imong pultahan. Kay sa unom kadlaw gibuhat ni Yuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan niini, ug sa mipahulay sa ikapito kadlaw busa gipanalanginan ni Yuba ang adlaw ni papahulay ug gibalaan niya kini. Kini nga portion ng higala gikuha na nako ni sa atong Biblia nga King James Version. Ang gibutang didto sa kanina ang Biblia nga duay version, Sabado, pag-abot diri adlaw mapahulay, ika-pito. Pero kung pruiba nga itong hisgutan, unsa gyud ang adlaw nga mapahulay, wa na lain. Atong balikan, atong padayonon, niya, Biyernes, adlaw sa pagpangandang, umalabot ang nagpapahulay. Sunod, Domingo, tapos na ang adlaw papahulay. Unsa tunga-tunga sa Biyernes o Domingo, klaro, Sabado maong adlaw papahulay. Dinhi nakahimot ang desisyon nga maog yun siya matunod papahulay kay nagsulti naman ang balaang kasulatan. Dili maayo nga magpataka tag desisyon, maghimo og atong kaugalingong Eliya theory nga ato lang nga dili suportado sa balaang kasulatan ni adinhi. Karon mga kaigsuonan, kun atong sulbaro ni pinaagi sa balaang kasulatan, maklaro gyud nato pag-ayo nga Sabado mao ang adlaw nga kapito, mong adlaw nga papahulay nga giingon sa balaang kasulatan. Di ba? Klaro na. Sunod, ato ta sunahan. Niya. Ato na pong tun-an mga higala kay mingon man guding uban. Sabado mo na ikapito kada sa semana. Mo islawa man gyapon mo katuman ana. Kay magbuhat man mo. Ato nagong balikan kaning buhat namang gud sa balaang kasulatan. Kana miingwit nga buhat, di ba? Na ato nang gibalikan ka ganina. Tawar gud na. Kana ba? Sa unong kadlaw magbuhat ka. Sa English man God, 6 days thou shalt labor and do all thy work. Labor sa English, buhat sa Bisaya. Moingon ang uban, wa gihapon mo katuman ana kay panahon sa nagpapahulay. Naama mo gibuhat, di man pabuhaton. Atong tan-aw ug unsa nang buhat manghigala. Balikan nato ni sa original nga lengguwahe kay ang Old Testament giswat na siya sa Hebro, samtang ang New Testament giswat sa Griego. Kung sulbaron taning problema ha, pinaagi sa lengguwahe sa pagsat sa Biblia, makuha nato. Atong tan-awon unsa manghigala ng pulo nga labor nga giingon sa balaang kasulatan. Labor adto ta sa Hebro. Kanang pulo nga labor mga kaigsunan sa Hebro is milaka. Unsa meaning ana? Okay, occupation or business. Sa ato pa, ang atong pahunungon, ang atong hunungon, panahon sa adlaw ipapahulay nga mo ang Sabado, ang atong occupation or business. Unsa ba imong occupation? I am a farmer by occupation. I am a fisherman by occupation. Hunungan na. Panginabuhi na nimo imong negosyo. Dani usa ka higala ko pangutana ba unsa may imong negosyo ron? Siya bay Ansel, pastor. Kumo ba? Nako unsa may imong gibay Ansel? Duro niya katawa, siya bayabas og sili. Bay Ansel mo na yung negosyo. Pero kung imong tanaw manghangra, bahalag mag-buy and sell ka, unsang imong negosyo, unsa pa maagi nga pag-abot sa adlaw nga ikapito, adlaw nga Sabado, hunong ka ana, kay kana siyang adlaw para ragyod na sa imo o ngadto sa imong Dios. Buot ipasabot nga ikaw kinahanglan mugahin anang adlaw ngadto sa Dios kay kanang adlaw gihimo nga balaan sa Dios. Okay, balik ta. Sumala sa pudong dihas Biblia. Ato nang nabasa dihas Catholic Bible sa duay version ba o sa may malita nga Biblia nga ang adlaw nga Sabado, ang adlaw nga ipapahulay nga mao ang ikapito nga adlaw sa semana. Klaro ha? Klaro na na. So, di na ta pwede nga maglantugi pa na, magdebate pa ta na. Kay gisulbad nato diri makigala kanang pulo nga adlaw nga ipapahulay Sabado. Manguta na ka, pastor. Wa man lagi na diri sa akong Biblia. Bisag iunsa na ako bali-bali og basa kining King James Version ug sa akong English nga King James Version ug unsa nga version, di lagi ko kakita diri Sabado ug Saturday. Ano pod? Mao bitaw na nga kon ang imong gamiton mga kaigsunan sa imong Biblia, kana lang Biblia nga kanang King James Version, mo na sinugdanas debate.
Kaya nga naman di man kakabasa diha. Samtang ako, ang akong aday papahulay